Sultin ako. Happy birthday, kumadri. Nahinaot pa unta na. Tagaan pa ka sa taas na kinabuhi. O maayog gihapon ang imong panginabuhi diha. O kami na imong mga silingan. Nagapasalamat kami kanimo na. Karong pizza 5 na mo imong birthday. Natagaan ka pa og taas na kinabuhi. O hinaot pa unta na ang labi pa ang imong mga anak. Nagahandom gihapon kanimo na naabot pa kagihapon na karon na tuiga sa imong birthday karon sa 5. Ug kami usab na mga silingan mo gapasalamat kami kanimo na ikaw tagaan pa ka sa taas na kinabuhi. O labi pa usab kami na imong mga kumari na niya karon hinaot pa unta na kami kanunay maghandom kanimo sa imong birthday na maabot pa ka sa sunod ka tuigan ug tagaan pa ka sa maayong panlawas sa ang imong mga anak usab na magpasalamat usab sa imo na ikaw naabot pa karon na tuiga ug ang imong mga pamilya na mamalipayon kanimo na naabot pa kagihapon sa imong birthday karon pizza 5 ug hinaot pa unta madri na ikaw magmalipayon kanunay sa imong birthday karon pizza 5 o hinaot pa unta na kami usab lang mga silingan mo magkumari mo mga kaparintihan mo diri na nakahunahon agihapon sa imong pagkuan sa imo pagpahappy sa imong birthday karon pizza 5 ug tagaan pa ka sa taas na kinabuhi ug kami usab magmalipayon usab kami kanimo na ikaw nagapasalamat kagihapon sa amo na nagahandom paghihapon kami kanimo hantod na maluoy ang Ginoo tagaan po kita sa taas na kinabuhi ug ang labi pa kami na imo mga silingan na niya karon na duol sa imong kinabuhi na magmalipayon ka usab kanunay sa among paghandom nimo o paghandom namo sa imong birthday karon sa 5 o salamat gid ako kanimo madri na ikaw hatag pa sa amo sa amo pagkuan sa imong birthday hinaot ka unta na magmalipayon ang hapon na kami naghatag kanimo og message sa message na among gihatag kanimo na naot pa unta na karon birthday nimo kami magmalipayon sa imong kinabuhi kanunay na imo kami gihandom gihapon naghandom kami usab sa imong kinabuhi naabot pa gihapon ikaw sa karong pizza 5 magmalipayon ka gayon ug uban sa imong mga pamilya din kami usab diri daghan salamat madri salamat gayon ikaw tagaan pa ka taas sa kinabuhi salamat gayon